apan malaglag ang imong kalag. Ang RMN Radio Mindanao Network, istasyon DYHP sa Subo, agig pagyutbo nining adlaw sa Semana Santa, miduyog sa kalibutan Kristohanon sa pagsaulog nining mga adlaw sa pamalandong. Unsay inyong gihimo sa maong nga babae? Amo siya nasakpan nga nanapaw. Og sigol sa balaod ni Moises, ang babae nga masakpan nga manapaw, ba't yun pinaagis pagbato? Mao ba? Kumaw siya sa yuta. Gusto na siya isuwa. Gusto mo na yung isuwa. Ano siya kabalik? Baru ko siya kabalik ko. Kinsa ninyo ang walay salat, ang unang mubato ni ining maong nga babae. Sige. Kadtong walay salat, ang unang mubato ni ining babayhana. Daw nagauwaw sila. Huwag anak-anak ka na niya. Libalik siya sa pagtikubo. Huwag may kisuhan sa yuta. Asa na sila? Sila mihurot og biya. May barang siya pag-usap. Iya kong gitutukan. Kaakop sa iyang naw. Wala ka ba nila si Luti? Kuha ko nila si Luti magtutudlo. Nauwaw silang tanan sa imong gisulti. Kung mao, dili pud ako musilot kanimo. Lakaw, ug ayaw na magpakasalang. Ang RMN miduyog sa Kristohanon nga pagbalaan sa Semana Santa. Sa Semana Santa, among gituyo pagbugna kining sukillan. Gikahimutan ka ba sa Dios? Gutom naman. Magdali ko uli. Naghikay baka to sila paniud to. Nah, dili sa dapat tong mga tawhana magtagat sa oras. Ay, Ginoo. Pas anunon gid din ako akong pamilya. Ambot na lang. Ay. Alisa! Oh. Di magagikan, paspas mga lakaw. Uy, ikaw man din agaw. Gikan ko sa simbahan, gaw. Di ba ni simba naman kaganin ng kadlaon? Kadlaon, di ako magsimbahan. Ay, reader ko ganina, gaw. Karon, kolektora man ko. Gaw, mula pas biya ka sa langit ang iyong kalaki, gaw. Sige, gaw, uy. Una ko ni mo ha, kay nagdali ko. Ah, sige kay. Nagwat ato sa amin ni mo. Oh, kinsang ami, gaw? Yung manghod-hod.
Abi na ko maong gadali ka kay naibaw kang nauli siya. Uwa ko mahibaw gaw. Sige gaw ha. Una ko nimo. Unsa pa may giuli atong babayhana? Nalingon mo na, antini mo na ko. Di rasad ni siya sa puton, Ami. Agsaraman manang. Kanaag yung dunay maka-trigger niya. Paningkamuta ligid nato nga malingaw ra pud siya aron dili sa puton. Mao gina tay. Ako ra gina sa pauyon-uyonan. Ug kung masayop, sultihan ng tarong. Maminaw naman sa. Tiwas tagkaon, oy. Wa naman ko ta mga on. Maunay aligre kay doon na dahil pinasidonggang bisita. Hi, te. Kumusta? Tontonak, imong Auntie Alisa, oh. Maayo kay nakatultol pa kag pauli din eh. Dali na, Alisa. Bago ramin nagsugod og pangaon. Dire, lingkod na. Bako gutoma. Alisa! Pasagdi na lang siya manang, oy. Wato siya malipay na mo. Sagdi lang. Agro tong istoryahon. Sige, tiwas tagkaon. Liza! Kadiyot! Aliza, Nganong sayo naman kaayo mong nidawat anang babayhan natay? Nalimot mo unsay gibuhat anak niya? Ha? Nalimot mo, tay? wa ko malimot. Pero nagkinahanglan siya nato karon. Namatay na si... Ayaw gito ka ang iyang pangantay. Dili ko gustong makadungog sa iyang pangan. Sige. Biyuda na imong manghod. Ug nakita tingali nimo ang iyang anak. Kinsa man ta nga motalikod nila. Dili ko gusto nga ani sila mo tipo nato, tay. O, asa man nimo sila papuya? Silang manang maura nimo nga gamay ram sa tuilang bay. Ug dagham sa sila. Dako-dako mo gining ato. Ug kita rang duha. Basta kay dili ko musugot, tay. Kung imo gid silang ipugos dinhi, ako'y mo pahawa. O, Pamili. Sila o ako? Pwede gili mo magsaba-saba! Sa mukha ninyo, oy! Dong hilom na dong tonton, hilom na na ka. Pahiluman ang imong anak, ha? Kung dili ka gustong labayon ko na. Alisa! Alisa, nausaman ka. Usa man di tabo ni mo, ha? Nga nagsinggit-singgit ka man? Madunggan ka sa itong mga silingan. Makasabot ra na ato mga silingan manang. Kinahibaw na sila unsay saan ang babayhanan nato. Nako, wa pa na sila malimot. Mao pa? Mao na mo pagtuo nga makasabot ra sila nimo? Oo! Makasabot na sila nako, dili parehas ninyo ni tatay. Wa ko ninyo taghaig bili. Sayo na kayo mong nidawat anang babayhana. Og inyo na lang gibaliwa ang iyang gibuhat sa tong pamilya, labi na gid nako. Gibaliwa na ninyo ang akong gibati. Gibaliwa na ninyo. Sa ato pa? Wa di ay gamit ang imong pagserbisyo sa simbahan? Kay nagdumot ka man. Wa na mo gibaliwa ang imong pagbati, Alisa. Pero nagtuo mi nga nakapasaylo ka na. Labi na nga, nahibaw ka na sa iyang gidangatan. Nagtuo ming imo na siya napasaylo tungod kay naaran na ang imong naong sa simbahan. Siya lugwa na madutin sa mga ebanghelyo nga kanunay nimong mabati halos kada adlaw nimong pagsimba. Nga usahay,
kaduha, o katulo pason sa kaadlaw. O nakasiguro ko, nga mo sa pagtuos mga silingan, nga nahibaw sa nahimong sa ni Ami diha nimo. Nga nakapasaylo ka na. Og mismo si Ami, mauna iyang pagtuo. Dili gid mahitabong makapasaylo ko niya manang. Dili gyud. Bisag tagahaw pa kung magluhod eh. Paingon di mo. Dili ka gyud makapasaylo na ko. Ate Alisa, magpakiluoy ko di mo. Kung kinahanglan nga buhaw ko sa imong tiil akong buhaton. Basta ibon ako pa sa hiluon. Bisan mo hilak kapag tugo. Dili ko makapasaylo ni mo. Alisa! Sa'yo na kayo para nila. Pero na ako, lisod. Lisod pa sa iluhod ang tao nga may unay pagguba sa akong kasing-kasing. Dili ko makalimot. Dili ko makalimot nga bispera sa ako untang kasal. Nagtaban sila sa akong pamanunod. O dili pa igo. Iyang gida ang mga alahas o tinig ko mga kwarta sa among inahan. Unya karon naman sa pinakatuig, mukalit lang siyang tunga og mga hugpasaylo sa ingon ana lang kasayon. Dili sayon. Dili. Aliza? Pasaylo ako, tay. Pero dili na ko kaya nga makigtipon og puyo ang babayhada. Makaako kang pagbiya na ko. Tungod lang anang imong pagdumot sa mga igsoon. Dili ka makabasol na ako, tay. Mas gitagaan ni mo siyang importansya kay nako. Mas gitagaan ni mong bili ka ng babayhana nga mitunto ninyo og miguba sa akong kalipay. Di ay ka makapasaylo. Sayon ra mo mulitok, ana, tay. Kay dili man kamo ang nasakitan. Pero ako, tay. Ako. Kisakitan kaayo ko tungod kay naguba ko. Nadugmo kang akong pagkatao tungod na babayhana. Mao nga dili sayon para nako ang magpasaylo niya, tay. Ano, Alisa? Nagtuo kang wa masikiti ni aning nanay ni mo sa gibuhat ni Ami. Nagtuo kang wa masakiti sa iyang pagkawat. Dili lang sa mong kwarta, kundili sa imong kalipay. Nagtuo kang wa masakiti nga nagtanaw ni mo kaniadto nga naguba. Ha? Mas gisakitan me. Kay pareho mo na among mga anak. Masakit sa among bahid. Pasensya na, tay. Ato na ko. Alisa, ayaw paglakaw, day. Day! Alisa! Buhi ko, tay. Day! Ayaw paglakaw, day! Alisa! Day! Alisa! Alisa, day! Alisa! Ate! Ate! Pagsam ka buhi ko! Ilap, lulo! Nuy, kita na no! Tawag ka! Unsa? Dili ka mo pahawa? Pahawa! Nuy, lulo ba? Ilap, lulo! Tawag ka! Aray! Tatay!
Tay, ayaw lang sa palabi. Tingalig maunsa ka na hinoon. Pasagdan lang una to nato si Alisa. Makahuna-huna na to siya. Si Aro. Tonton sa ba? Nakapalit din na. Gigukod yun ni Tonton si Alisa, Tay. Gago kining anak ni Ami ay gisundan gid ko. Oh. Pero Jesus. Jesus help me. Wait. Ayaw ko ate. Hoy, ayaw kilapte. Ayaw kay pa ako niya. Ginoo ko. Tabang mo. Ipaak sa iyo sa Tonton. Da, hadlugiro, dagan lagi. Pero gipaak ka. Dagan kag pinaakan. Ero hadlok. Ginoo ko, Tonton. Ginoo ko sinita po ni Madam. Oh. Nganong nagilak ka man? Madam, di ba angay kang mukatawa? Nakabaws ka na? Nakabaws ka na sa mga nabuhat nga sa ni Amin ni mo. Oh, gikuwangan ka pa. Madam, wala ko pagantuya nga mabatay si Tonton. Pero wa to mahitabo. Kung wa ka pa magpagahi-gahi sa imong kasing-kasing. Nagserbisyo ka sa simbahan. Pero dili ka kamao mo pa sa ilo. Nahangin pa ang usa ka inosente sa imong pagkagahi o kasing-kasing. Bisan magmahay ka pa karon. Dili na mo balik ang kinabuhi ni Tonton. O bisag mo hilak ka pa og dugo. Dili ka na makapausap sa pagkaguba karon sa kasing-kasing ni Ami. Na bago pa lang nawadan og bana. Nawadaan pagyog anak. Karon Alisa, pangutan-ahang imong kaugalingon. Kay nagserbisyo ka naman yun sa simbahan suot sa dugay panahon. Kining hitabo karon. Di kahimutan ka ba sa Diyos? Ha, Alisa? Lord, I am not worthy that thou shouldst come to Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon nga atong gituyo pagmugna ning panahon sa Semana Santa. Gikahimutan ka ba sa Dios? Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara, spinner Jeffrey Gabunada, soundman Aldwin Nacorda, recording editor Lloyd Gabiana. Gidalit ka nato sa RMN Drama.